Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanasab kanimo. Maayong buntag. May buntag, Ang Padre. santo sa misa kanya nagkatigom aron pagpasalamat sa Ginoo o pagduga nga pangayo ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagpangama sa atong mga Birhen Maria. Kanunay atong sangpiton diya sa atong mga panginahanglan. Na nato ang atong mga pasalamat o mga pangayo. Busa aron kita mahimo ang ayan ining tanan sa pagsaulog atong itugyan una ang atong kasing-kasing nga nahisalaag, nakasala o nahimulag sa Ginoo. Atong payuon kaniya ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaninyo maigsuon kay nakalapas ang nakuuyamot sa nahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuy ako kang Santa Maria kaning ulay sa tanang mga mga santos o kaninyo maigsuon aron niyo iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Umagahom tunay nga Dios, kaluy ipagtanaw nga among kalaot, ibakyaw ang imong kamot sa imong gahom, aron pagpalipod ka namo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabos sa ilang gikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Tultulan kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagag kabaskog sa lawas. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan, ug sa tubod sa tubig nga dili gayud muhubas. Unya, tukuron pag-usab ang inyong karaang mga syudad nga nangagun-og,
Bangono ninyo ang mga tinukod sa daghang kaliwatan. Tawgon kamo mga tig-ayo sa mga nangagubang parel o sa mga kabalayan. Nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay, o dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw kong balaan, ug ikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Ginoo. Kung pasidunggan ninyo kini, ug dili na kamo magtuman sa inyong gusto o manlibak, nan magmalipayon kamo diha sa Ginoo, ug tultulan ko kamo nga madaugon latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabilin ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloi ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Tudloi ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dalunggan, O Ginoo, tubaga ako. Kay gisakit ako, ug ako kabus. Bantayi ang akong kinabuhi, kay nahigugma ako kanimo. Luwasa ang imong sulugoon, nga nagasali kanimo. Tudloy ako sa aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kay ikaw ang akong Dios, kaluy ako, O Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, O Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Tuloy ako sa iyong dalan, Ginoo. Aron magmatinumanon ako sa imong Kay ikaw, O Ginoo, maayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma alang kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati, O Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong pangilaban. Tudloi ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, pari sa imaya nga walay katapusan.
Pagdai kalang kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Ari sa imaya, kawalay katapusan. Akong amo, Ginoo, ang kalimay o kalauan. Pagdai kalang kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Ari sa imaya, kawalay katapusan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo, Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni o Ginoo. Milakaw si Jesus, ug iyang nakita si Levi, usa ka gobernador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, sunod kanako, og bitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, og didto'y daghang gobernador sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga parsiyo ug ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, nganong nakigsalo man kamo sa mga gobernador sa buhis ug sa mga makasala? Si Jesus mitubag kanila, ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglang doktor, kundi ang mga masakiton lamang. Wala kumanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasala aron maghinulsol sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Sabado sa after sa Ash Wednesday, sa Badle sa buo sa atong mga ulo, pagtimaan nga kita nahugaw tungod sa atong mga sala, ang pagbuhat sa Ginoo nato maayo. Pero kita naghugaw sa gimugna sa Ginoo, kita ang atong lawas, natong kalingon, atong gihugawan pinaagi sa pagpakasala. Busa kining Kwaresma mao higayon sa pagbabalik kanato ngadto sa Ginoo aron kita mahindlo gikan sa atong mga kasaypanan. Tungod kay Ginoo nahigugma kanato, concern kanato, mao na sa Salmo mingon nga, "Who am I, Lord, that you should care for me?" Yatiman ta sa Ginoo bisan pag nalayo kita kaniya, pero kaniya siya kanunay nag-awha kanato pagbalik kaniya mo na ang panahon sa Kwaresma, ang panahon sa paghinulsol, ang panahon sa pagbasol o balik kadto sa Ginoo. Turning away from sins and going back to the Lord. Na ang atong kanang pagbasa sa Ebanghelyo nga talk about the tax collector. Saan ang tax collector? Sa Gospel of Mark and Luke, kining tax collector gigon ni Jesus gitawag niya gikan sa opisina, Levi ang pangalan. Kung ito ka American ka, ang pronounce na Levi, as in Levi's. Simple nga pag-pronounce sa Hebrew nga tinulungan Levi. Sa ato pa, joined, giusa sa Dios. Ano man, sa kining si Levi, third son of Jacob with Leah as his wife. So ni Rachel, another wife of
Jacob. So muna Levi. Kini siya nga Levi set apart from the rest of the sons of Jacob, gitpili sa Ginoo aron mahimo mo kay hiusa sa Ginoo pagbalaan sa katawhan mo na Levi, meaning pakiuban o join Levi. Gihimo kini nga parianong pundok among the tribes, the 12 sons of Jacob. Kini nga tribo si Levi nga siya ng pangulo, kini siya gihimo nga tigatiman sa templo ug tigatiman sa liturhiya. Muna Levi, trabaho sila sa templo, mga pare, gikan niya mga pare nga hutong. So kini Levi nga hutong, mga Levites, ang ilang pangasaon ra sa ilang clan ra nga mga parianon. Dili siya mo kay mutabok sa laing mga tribo. Kanara kay exclusively sila set apart by God to serve Him in His temple and His tabernacle. Muna si Levi. Unya, kini si Levi, kinsa si Levi? In Matthew's Gospel, he is called by the writer himself, Matthew, a tax collector nga anak ni Alphaeus. Alphaeus o Cleopas, the same name, with different names, variation of the Aramaic name. So, Alphaeus and Cleopas. So, sa ito pa, kinsa may asawa ni kanabang Cleopas o ni Alphaeus? Si Maria. Maria, the half-sister of Mary, the mother of Jesus. Sa ito pa, si Mateo, ang igsoon nga si James, nga mao the first bishop of Jerusalem, the writer of the epistle of James. Muna siya, ig-agaw ni Jesus, kaya anak mo na siya ni Maria, nga asawa ni Cleopas, first cousin of Jesus. Muna is described in the gospel as the brother of Jesus. Pero the first cousin of Jesus na siya, na nahimong bishop, o first bishop of Jerusalem, and the writer of the epistle of James. Muna siya, lahi itong James o sa nga igsoon ni Juan, anak ni Zebedeo, ang ilang inahan, Maria Salome. Iyaan nga po ni Jesus. So mga parintira, ang mga kauban ni Jesus, ang the apostles. Ang tawag ni Jesus ngadto sa dihang dito siya naglakaw-lakaw aron magsangyaw, kita niya kini si Mateo o Levi diha sa opisina nagtrabaho, o kini siya nga trabaho as a tax collector. Nukutay buhis sa katawhan under the Roman Empire, ang tanan ng mga nasod under the power of Rome, mga tawag siya province. Judah was just a province, one of the provinces under the Roman Empire. So every province na butangan nila og tax collector sa tulo sa duha, depende sa economic progress sa usa ka nasod nga nahimong probinsya sa Roman Empire. Muna sa Capernaum, kung kay may boom, thrive ang ilang fish industry sa Lake Galilee, muna nga gibutangan lang tax collector si Mateo o Levi. Dito sa kanang Jericho, dito ang tax collector, the chief of the tax collector nga si Zacchaeus. Muna diha. So muna nga siguro kung tanaw nato ang pagka tax collector gamhanan sa panahon ni Jesus. Gamhanan siya because he was appointed by the Roman Emperor to exact taxes from the people. Kaya gamhanan kwartahan pa kay siya may nagdawat sa kwarta, o ang Roman Empire, ang Emperor magsukot lamang in as much as this amount o quota from that province. Pero si Mateo as tax collector makasukot siya daghan sobra tungod kay walay musupak kaniya. Otherwise, ang musupak would be charge of rebellion. So mana nga nadato si Mateo kay igagaw ni Jesus as tax collector, kunya puno siya sa kwarta, apan ang kwarta wala makapalipay kaniya. Nga naman, tungod kay siya collaborator sa Roman Empire, kontra siya sa tanan. Kung dunay higayon, dunggabon siya sa kanamang tawag kag Zilot, the ultra-nationalist Jew, nga mo'y mupatay kanina tungod kay nag-abin siya sa langyaw nga nag-ulipon kanina aron mag-antos kaning katawhan. Busa
di siya makagawas-gawas si Mateo. Ang usa ka tax-collector dili pa sa pasaya pagsurisuro tuod kay daghay nagpunta kaniya. Anytime he would be killed. So muna kwartahan siya, puno siya kwarta, daghan, pero nakahatag kalipay kay wala. Nga naman, di sa malipay ko silingan, wala tao nga mo mapansin, wala. Didmas siya sa mga tao. O ang kwarta para kaniya, puno man siya, at pero siguro di pa siya, pero kadugoyan sa iyang kwarta, naulipon siya sa kwarta nga ang iyang trabaho, an occasion for him to become sinner, public sinner, nga mo nga, di siya malipayon. Kwartahan man ka, pero wala kay silingan, kwartahan man ka, wala kay higala, wala makapalipay ngini ang salapi ngadto kang Mateo. Busa kanang kanunay siya nangandoy nga siya dawaton sa katilingban. He must have heard John the Baptist preaching about Jesus nga nagdawat sa mga sala. Busa sa iya na kondisyon na siya nga gusto na makita si Jesus. Busa sa usa ka tawag ni Jesus, dali sunod ka nako, come follow me. Immediately he left his office. Ano man, tuod kay muna higayon, ang pangandoy nga nakita siya kang Isus nga anda mudawat sa usa ka mga sala sama kaniya. Mudawat kaniya o mahatag kaniya og kalipay. Ang kwarta gibiyaan sa kalibutan, ang kwarta di nato biyaan. Ano man, with the money, muna ato panginanglan, aron kita mahimong sikat sa katilingban, mahimong tang bulahan, dako sa katilingban. Pero kang Mateo, siya dako na inila sa katilingban tungod kay he was appointed by the emperor, udon siya gahom over the people, pero gipili niya biyaan kining tanan kay dili kini ang makahatag kalipay kaniya. Busa iya nakita si Jesus o iyang kaplagan ang tinuod na kalipay diha sa atong Ginoo. Ikaduha, nganong ibiya siya kanang isip tax collector nga mao nga kanang nangandoy siya kay Jesus nga iya makita unya ang iyang trabaho mo'y pinungdan ngano siya nakasala. Busa aron siya maluwas gikan sa kasalanan, ibiyaan niya kining tanan. Before he was so attached to this wealth, pero nakita niya si Jesus iyang gibiyaan kining kwarta, bahandi, tungod kay iyang gi-prioritize ang Ginoo kaysa kwarta. Sa kalibutan, baligtad. Nga naman, biyaan nato Ginoo kay kwarta ang importante. Di ta mosimba tungod kay manukot kita sa unahan, karong Dominguha, Sabado, di ta makasimba tungod kay ako sukton katong utangan ako. Muna priority ang kwarta sa kay sa Ginoo. Di ba? Ang kwarta gikan sa Ginoo, pero kung malipon ka sa kwarta, iya na sayawa. Ang kwarta makahatag karato o kalipay temporarily. Kaya makatabang karato, pero kung kita maposes na money sa bahandi, niulipon na ta sa maong bahandi o wala tayo kagawasan nga sa Ginoo. Busa, hindi kita makahigayon pagsimba kay our first priority is money. So muna nga, ikatulo, punto nga si San Mateo, nga is a gospel writer, and later on became one of the apostles, nga muna ang utol sa Gospel of Matthew, nga siya sa iyang pangasala, iyang gibayran gini, pinagi pagbiya, pagsunod kang Kristo, o pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa tibuok Israel. Di ba, si Mateo, ang iyang focus, siya pagsangyaw sa Ebanghelyo, kutob na within the confine of Israel. Kay usamang Hudiyo, so siya bias sa mga Hudiyo nga ang gospel alang sa mga Hudiyo, ang kayuhan, ang panalangin alang lang sa mga Hudiyo. Kanang typical Hudiyo, kini si Mateo. Pilang ihap nga gipagkaon ni Jesus, napilin sa lanaw sa Galilea, 5,000 ka mga tao labot ang mga bata o babae. So typical nga Hudiyo si Mateo. Makita nimo sa Ebanghelyo. Pero towards the end of his gospel, lingon niya siya si Jesus diya sa Ebanghelyo, panglakaw ka mo sa tibok kalibutan, kanabang beyond boundaries of Israel, o gimuas lang mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo, og tudluis sila silang tanan.
sa akong tudlo kaninyo o hinumdumi ako magawan kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mo ni ang gisangyaw ni Mateo, di lamang within the confine of Israel kundi beyond the boundaries of Israel. Muna nga si San Lucas mo nay in charge sa pagsangyaw dito sa mga pagano. Busa ang iyang sangyaw sa panahon sa Kwaresma, pagluyon kamo, be generous as your Father in heaven is generous. Maluyon kamo. Kaya nga naman, ang mga iyang audience, wako may sa balaod, unlike Mateo nga, be perfect. Pag mahingpit kamo, kayong amahan sa langit, hingpit, busa, tumana ang balaod. Pero yung si Jesus, kung ang iyong pagtuman sa balaod, sama sa gibuhat sa mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod na dili ka makasulod sa gingarian sa langit. It is not enough to follow the law. We must be good. And we do something good for other people. So muna, si San Mateo, ang igsuon niya si Santiago James de Lesser, who was the first bishop of Jerusalem and the writer of the Epistle of James. Kanang igsuon James, mo nga igagaw ni Jesus kay sila anak ni Cleopas o Alpios nga ang asawa mo si Maria, igsuon ni Maria kainan ni Jesus. So kini sa mga parinti na sila, unang ginikot ni Jesus, kini tuyo niya nga, kini iyang mga parinti, unang sangyawan niya ang iyang mga parinti. Kunya, idasipin niya, dihan akutob siya, pagsangyaw kay, ban nga i-appeal sa the group of 12, aron mahimo nga mabulukon ang iyang mga tinunan, nga kasi klase na iya, kasi klase o batasan. Ang punto sa Ebanghelyo, sa dihang si San Mateo, nga sa dihang niabli siya sa iyang kasing-kasing ngadto ka sa Ginoo ang tanan na bag-o. Kung atong buhaton kini, kung ato lamang ablihan o kasing-kasing o padayon nato si Kristo nga to become the center of our lives, then ang atong kasing-kasing atong kinabuhi minanduan sa Espiritu Santo o iyahan kita ni Kristo sa atong mga buhat. Dali ra ang pagpasaylo, dali ra ang pagsabot sa sayop sa uban, dali ra ang paghatag, dali ra ang paghatag sa atong mga resources kat sa uban tungod kay naabli atong kasing-kasing. Once ablihan atong kasing-kasing, makasulod si Kristo. Na matod pa sa kanang diha sa saying diha sa Facebook nga kanang when man closes the door, remember Jesus has this key. Tato pa, kanabang kung kita siradaan o kahigayunan sa pribilehiyo, remember, timaning ang Ginoo dunay yabi aron pag-abli niini. Ang atong Dios maluyon gayud ug tungod sa iyang dakong gugma kanato gibalik kita niya sa kahimtang sa grasya. Masaligon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Himua nga ang imong simbahan, pinanguluhan sa among Santo Papa, mga obispo ug kaparian, mudanag sa kalibutan ug magpadayag sa imong dakong gugma, pinaagi diha sa pag-atiman sa mga kabos, masakiton, biktima sa nagkadaiyang pang-abuso ug mga sinalikway sa katilimban. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Himua ang mga namunuan sa among nasod, lokal ug nasyonal, nga maalinggaton sa panginahanglan sa katawhan, nga ilang gisaaran nga alagaran. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Tahuro noon ta sa tanang dapit,
ang kabililuhon sa kinabuhi sa tao ug maangkon sa matag usa ang makiangayon nga pagtratar. Magampo kita Patalinghogi nangamuyo kami kanimo. nga ang mga nagmahal ug nagdebosyon sa mahal nga Berhen sa Rigla makaangkon sa mga grasya nga ilang gipangamuyo pinaagi sa iyang pangama. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo. Ilhon unta sa mga magpabalaod ang kasagrado sa panagtiayon o paningkamutan nila ang paglig-on o pagpanalipod ni ini diha sa pagbuhat og mga balaodnon alang sa saktong pag-andam sa mga tao nga buot musulod sa kaminyoon o pagtabang kanila nga mga minyo sa pagpalig-on sa relasyon sa ilang pamilya. Magampo kita sa Ginoo Patalinghogi nangamuyo kami kanimo. nga ang mga namunuan sa mga nasod sa kalibutan uban sa mga dagkong korporasyon manguna unta sa pagpasiugda og mga programa sa pagpangita og limpyo nga tinubdan sa enerhiya aron atong malikayan ang sobrang pag-init sa temperatura sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo. Huwamahan kanimo na ikan ang tanan, kay ikaw man ang among magbubuhat. Nangamuyo kami kanimo sa mga grasya alang sa iyong pinalanggang katawhan, adunay lain-laing panginahanglan, ihatag mo kanamo ang labing hugbugos mong panalangin, kay kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ang akong iyong sakripisyo, ang tanan natong mga halad, uban na atong mga panginahanglan, dunggo nagduwato nuta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Buho ginawata kining sakripisyo, aron pagpuy-puy o pagdaig kanimo, luwasa kami sa sala, ug himuang magalagad kami kanimo nga mahigugmaon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarom. Santo samahan Dios sa tunay magahom sa tanan. Agay batarong kayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga tan-on ni santos niya ang mamayaong puasa ug sa pagpuntok niya sa tanang tintal sa yawa nagtudlo siya sa pagdaog batok sa gahom sa rutan. Ang misteryo sa Pasko, kalabang nakunta kami, nga sa Pasko wala na katapusan ug busa, uban sa mga anghel sa langit, kami nakasangyaw sa imong himaya, duyok silang may hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos, sa kalangan, puno ang langit, bugyon
Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos, ipadalangin ng Espiritu aron pag santos, ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, ng lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ni pasalamat, kanimo pag-usab, nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom ka mga tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa Manluluwa sa kalibutan na nagtubos na namo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw sa Para paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimamahan, lingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip, nga ngayan matubang o malagad kanimo. Imuha kami ang mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinudumi ang imong simbahan, lukob sa kalibutan, o himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. O ba ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, Rio Sorriosa, o karamong tanan karon ay mong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang aming suon nga nangamatay, nga among gihandom, ning santos nga misa, malaumon kami nga sila mabanhaw, o tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, o himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan ni sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy ko nga daygon, amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyaw niya kaniya, ihata ka na kanima gahom gamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tarang dumugo gimaya, hangtod sa kangturan. Amen, Amen, Amen,
sa amahan, atong gamiton mga pulong itudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalipay, kalinaw ug grasya ning adlaw aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming ang malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ko'y iman ang ginariya, ang bungang himaya, ang sa kalunan, Ang usa ka turan. Ginoong Jesucristo, yung kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kung ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. mono sa kalimo. Ang kwaresma wa kusabot ang atong nawong magkwaresmaot. Gusay pakita ang pagtagad sa usag-usa. Peace. Shalom. Kalinaw. Cordero sa Diyos, Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete.
sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay, magkalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamahayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tapos kami mabusog sa gasa sa ritong kinabuhi, itugot na kining misteryo nga among gisaulog, magtabang ka namo sa pag-abot sa kinabuhing tunay uban kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo sa mahal nga Birhen sa Rigla, hinumduman mo, umaloy unuyamot nga Birhen Maria, nga sukad, wala gayon may tabo, nga may usa, kami nangop sa imong panalipod, nangay sa imong panabang, ug nagpakiluoy kanimo, nga imong gitalikdan, nadasig kami nining paglaom, nangop kami kanimo, ulay sa mga ulay, among inahan, ania kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kabugat, sa among mga sala, inahan sa Dios ang pagkatao, ayaw kawanga ang among mga pangamuyo, hinunua, pamatia, uban sa mayang kabuton, ug ihatag ang among gipangayo. Amen. Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcinea, Spes nostra salve, a te clamamos, Isus Spiritus, a te suspiramos, Dementes dependens, in lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, delus tuus misericordios, a nos conveni, et ies omni proclamam tempes tubi, nobis mors exilium ostendi, o clemens omnia, o clemens omnia, o dolces, verbum Iampo mo kami santos kinahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Umagahom ko ay kinutumang Diyos, nguban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas o kalag sa mamayaong Birhen Maria, nga nahimong taguangkan sa imong anak. Himua kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, nguban sa iyang mapadayunong pagpangama, malingkawas kami sa kamtangang kadautan, ug sa bawat pagkapalo nga kalayo sa impyerno, kini among gipangayo.
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios nga agahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa